guys, mularga na si Zad guys. Okay na po si Zad, Domingo Mandron niya. Diri man siya natug. Sinilas mo ba? Kay ang dili na ta pa uliin kay magbike among tanan nang ihatod. Kasi hatod na mo sada. Uli na po si Zad sa Dalagit. Silong sa dito sa kuan. Dito ge sa diri dito ge tus. Oh diha. Hinihinay ha, i-update gi ha. Bye, love you gi. So na siya guys. Love lalo yan niya. Hi guys, ako na po ni Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Karon guys, nagdali mi kay among absent sigyan. So nagdi ko nagsingot bisag buntag pa kay among absent sigyan kay tuwa naman siya mapay paglarga. Among absent siya kay naluoy jud ko guys. Nagtan-aw ni siya nga agbag di siya nga bugat kay namon tuisud mangga kay halaging padatas jijin og mangga. Diyan mo nang among lamas ang absent ron. Naluoy ko din siya guys, naghihila ko kay mo lagi na siya kusong pangari. Diyan nakaari din siya nga nagbike. So, ako mo sa sundon karon guys. So, na sa guys. Amo na sa naapsan dapit dari sa series. Ito sabi ko ako bag. Yung bag ako kuwaon. Kuwaon ako yung bag. Naapsan na mo sa dari sa kuwan. Series to ang ba't magututuin yung bag. Yan naluoy ko. Gahilak ko guys. Kay naluoy ko ni dyan. Amat yung bag na kuwan. Siya guys. Na-absent siya na ako. Gi! Ang binang bagbi. Ang bagbi mo kay kami magdala kay. Padaplin Gi. Padaplin sa unahan. Sige na Gi, padaplin sa. Dali. Ito guys, among sundan niya. Mga sa hinihinira dito guys. Siya. Absent dito na mo guys. Kapit kami dito. Kuan, naluoy ko niya kay bugat na niya gidang bag. Sige, hinihinira niya. Una minis ninyo ha. Guys, salamat sa Ginoo nakaabot na jud mi dari sa bay. Diya gikan lagi dito ila Jijin, mo lang nang wa ko nakapag-video dito ila Jijin guys kay hang cellphone lubat kay mo lagi nang dali mig bukod ni Gian. Diya salamat na absan jud namo siya. Diya karon guys ga kuan ko kay gadali-dali ko kay magbalat na pud ko aning mangga kay ani baligya dito at bang sa barangay hall kay na may mga bata na may mga nagidua dito diya daghan pud kadto mamalit ning mangga kay ganahan sila mangga nga naay bagoong alamang. Diya salamat ninyong tanan sa inyong pagsubaybay sa hang vlog. Ang katupang wala makapag-subscribe palihog og subscribe na kay madyo nalaman guys makatabang mo sa ang YouTube channel nga ma-notice na ko kay dugay-dugay na jud ko wa pa na-notice diya. Madyo nalaman og ma-notice ko jay kay si Gigi ni nga sige lagi ko kog upload kay aron ko nung mo makapasar lagi ko sa YouTube. Walang say lagi dili ko makapag-upload kay na gamit sang anak ng cellphone. So, salamat ninyong tanan nya. See you next vlog. Love you all ug amping tang tanan.